Hello, beautiful people! Welcome to this video. Dili na to'y kalimod nga kada tuig yun ta mo celebrate sa atong birthday. Ang pangutana kung angayan ba nga maghikay ta. Kinahanglan ba nga mogasto ta? What if kung ang atong budget maura ni siya? Unsay atong angay nga buhaton? Matud pa, life is a gift. Ang kinabuhi simbolo sa kalipay. Nganuman, tungod kay taliwala sa mga pagsulay o sitwasyon sa atong mga kinabuhi, kung makita nato ang atong mga minahal na sa atong kiliran, sa sulod sa atong mga kasing-kasing, aduna kanay kalipay nga nagpahipi. Panahon sa ilang adlaw nga natawhan. Praise the Lord! Kauban pa nako sila. Dili nato makita sa atong mga naong ang kagulanan, kung dili adunay kalipay tungod kay ato pa silang gikauban. Here in the Philippines, we celebrate for the birthdays of our loved ones. We do everything to make them happy, because we love them and we care for them. Dili na ta kinahanglan mangutang, pero kung wala ko masayop, adunay ginikanan nga tungod sa iyang dakong gugma sa iyang anak, mangutang lang gyud siya. Apan nakahinumdum ko sa tambag sa among Sunday school teacher or sa mga lectures during conferences nga dili na kinahanglan mangutang. Unsay atong budget, ato siyang paiguan. Aduna ko'y nahibawan nga pagkaunan nga mas makasave ta. Ug nindot sad nga ikuyog nato ang ato ang senior citizen para maka-discount. So, after nato og panimba og pasalamat ngadto sa Ginoo, kauban natong pamilya ug ang mga birthday celebrants sa atong panimalay, ato sila ikuyog. Example, ato sa mall, kung unsay na dito, enjoy lang. After na to og enjoy, mag-ready na ta tungod kay busgo na usab nato ang atong mga tiyan. So, sa pangutana, kung angayan ba maghikay panahon sa birthday celebration, ang tubag depende na sa concern o depende usab sa ilahang panudlanan o sa ilahang plano. Aduna gyud tay mga friends nga maka-afford gyud sila. Aduna usab kitay mga higala nga layo pa lang gipangandaman na daan. Agree jud ko ana nga it's good to plan ahead of time. Shout out sa duha ka birthday celebrators. Amo nang gipahimutang ang among mga kaugalingon sa napilian namo nga table while waiting sa duha nako ka mga sisters. Salamat kay maka. Okay, tissue na dili. Yeah, uma. So, gitsi sa pasta. Ipag Dakong katawa lang. Siya ID niya no. Pila may 915 man sa. Pila.
din nari ani